drive sa imong mga kauban, Yor. Alit si. Sa may imong gusto. Pagkanaugon ka na ko, niya pusilon? Oh. Butoy! Madisgrasya ta! Kusog kayong dagan sa jeep! Sorry ninyo, ah. Nakapiyong kong kadiyot, eh. Na! Animal ka, Butoy! Ayaw pangamong! Dukaan na ginako, Yor, eh. Mao ganin ang utana ko nimo nga, doon na ba'y makamaong mo drive sa imong mga kauban? Na! Gusto na! Bandarag balik! Gusto na kong mupiyong besag kadiyot lang! O, Yor. Kinsa man ang nangita nako. Katulkon para bako da. Katulkon para bagyo ko eh. Hala? Dili ba ka sinuko rin ni Senyor Emilio? Unsa man kaya akong buhaton? Bahala na. Tumano na lang yun ako ang akong gihambog ni Senyor. Nga uyab ming duha si Milan. Mayo kay mianhe kadayon. Maupay akong pagmata, Nyor. Ako sabning gituyo. Aron dili malangan ang among trabaho. Trabaho? Wa ka na katungod nga masayod. Tultuloy ko hain magpuyo katong saop nga ginganlan og Milan. Kinahanglan pa bago di ay na, Senyor Emilio? Akong uyab si Milan. Busa, wa ka naman tingali apason pa niya? Ayaw ko tuloy ko nun sayangan akong buhaton. Maoy, tumana nga akong gusto. Ubanay ko silang ipuyan. Mahimo ko ng buhaton, Nyor. Pero, mahimo bang muhangyo? Muhangyo ka? Muhangyo ko nga ayaw intawag dapati si Milan kay wagid siya isa. Di ko mo to. Dili ka mo to? Nakita ko kadtong saop sa Manila. Pareha silang duha si Hazel nga giapilan og contest. Nakita ko ang ilang panagakos. Wa man tingali daotan sa imong nakita, Senyor Emilio. Natural raman tingali nga magako silang duha labi nag pareha silang midaog. Nganong hibaw man ka? Gitog-anan ko ni Milan, Nyor. Mapagarbuhon kayo siyang may balita nga taga Cebu gyud ang nakakuha sa second ug first prize. Uway gililong si Milan ako, Nyor. Mao na hinungdan nga iya kong gipalitan og bagong sinina sa among graduation. Dili gyapon ko mutuo nga uyab ka ni Milan. Ako'y mahimo kung dili ka mo tuon ako, Nyor. Ubanay ko sa ilang ipuyan. Sige, Nyor. Dili ko ikaw hikawan sa imong tinguha. Pero, Unsay pero? ayaw lang gid intawon pa si Padi si Milan, Nyor. Ako gid siyang labanan. Doon na pa di ko'y laing ipangutanan nimo. Unsa man na, Nyor? Nakailabas si Butoy sa maong saop. Dili man nimo saop si Milan, Nyor. Wa man siya magtrabaho sa inyong asyenda. Mao'y tubagang akong pangutana. Nakailabas si Butoy sa saop. Wa ko mahibaw, Nyor. Wa ko makita sino'y Butoy nga muadto sa ilang Milan. Mamahaw na mi. Pagkauman mo pamahaw, ubanay ko silang bay. Mao ni ang ilang bahay ni Milan, Nyor. Nganong sirado man ang ilang bay? Tingali wa sinang ilang. Ang saop nga ginganlan og Milan. Hain siya. Mahimong tuwa na siya sa review center, Nyor. Oh?
Unsay review center? Human gyud sa among graduation, Nyor. Nangita dayon siya og organization nga makatabang niya aron makalibre siya sa iyang pag-review. Kaya unsa may iyang gikuha? Accountancy, Nyor. Oh. Nyor, imo man ko kung gitutukan. May sa ko nimo. Naibaw ba ang imong inahan? Nga uyab mong duha ni atong saop? Nga nung waka magkatubag? Naibaw ba siya? Jamo Nationwide. Wagit ka matuk. Wa gid mi Rasol. Nagsigi ko na ron kung nangabot na ba ang demonyo kong amahan. Dili baya na maayo, Hazel. Ikaw ragit mo ay mag-antos tungod lang sa demonyo mong amahan. Ang ako mahal mo akong giuna-una. Hala, nga naman magkuna-una man kang Milan. Siya mauhinungdan. Nganong nahimong demonyo ang akong amahan. Bright si Milan, Hazel. Busa, nakasiguro ko nga mangita gid siyag paagi nga dili magka-cross ang ilang daan sa demonyo mong amahan. Dili ka ba gid ay makapasaylo sa imong amahan? Dili ko siya mahimong pasayloon sa iyang gipukat na ako. Mayo gani, kay nakahuna-huna dayon ko sa spray nga giandam ko gyud sa ingon ni atong daotang hitabo. Maayo hinuon. Abi nimo, doon ako'y gamay nga spray nga naagi sa akong bag ug nagpalit kog dako alang sa akong kwarto. Angay sad gyud nga mangandam ka, Hazel. Ingon nimo o nga gwapa, unya dato pa gyud. Doon nagi makauna o nagdaotan nimo. Ang ako baya sang mahal ang nagtudlo na ako nga kinahanglan nga doon ako'y panalipod alang sa akong kalawasan. Bright kid si Milan, no? Husto kay Camera Sol. Kay Bright man si Milan. Ayaw siya guna-una. Ikaw mo ay angay magbantay nga dili ka gid makitaan sa imong amahan. Mirasol, dili ka matinta lang inyo mga katabang. Say gayon nga makita nila ang gipapilit sa demonyo kong amahan. Ingon sinoy putoy, dako ko nung premyo ang ihatag sa demonyo kong amahan sa makatukaan ko na hain ko. Ay kabalakan ni Ana, Hazel. Gipangsultihan na sila ni Papa nga dili kini mo trader namo. Ingon man nimo. Mao ba? Gipahimangnuan silang Papa nga maro si Senyor Emilio. Tingali, ilad lang ang gibuhat ni Senyor Emilio. Ngayon tagdili mahaylo ang mga katabang. Kagihadlok sila ni Papa, uy, nga human sila mutugaan, unya maningil sa premyo. Tingalig, bala sa armas ni Senyor Emilio ang ibayad nila. Mayroong tag-ilang timanan ang ipahimangdo nila ni Sir Dean. Nay, Uy, ganun ni amang taon ka, anak? ay kadlok nay. Gipaubanan ko sa abogado aron doon ay makalaban ako. Maayo di ay yung tao ang abogado ni Musa. Maayo gid kayo nay. Gusto gid niya nga mabawi ko ang asyenda. Hanto pa gid ang mga negosyo ni Senyor Emilio nay. Unsa? Mao lagi. Nganong mabawi man ang iyang mga negosyo? Kay gikan man sa kita sa asyenda ang iyang gigamit alang sa iyang negosyo. Di mo gid na dato sa Senyor Emilio nay. Mao ba? Nakigsuod ko na siya sa akong amahan. Ug kay maayo musulti. Dali misalig niya ang akong amahan. So ito gadi ay mga abogado no bahay ni Senyor Emilio o sa imong amahan. Mao ginay. Kay misalig man dayon niya ang akong amahan. Ang gikagulan ko lang nay. Ang akong mahal. Oh, nga man? Unsaon ka niya pagdawat ang kamatuoran. Unsa kayang buhaton sa higayon nga mugawas na gyud ang kamatuoran. Nga dili ila ang asyenda. Kung tinuod nga naigugma sa hisil ni Munak,
madawat niya ang kamatuoran. Kung dili na Bright sa bayang akong mahal. Nahadlo ko nga tungod siyang kauwaw. Iyaw niya kong buwagan. Tabangan ka na kog ampo nak, nga mahingpit gyud ang imong kalipay. Unsa man nga poster? Matanawa ko na kunoy. Hala? Ang senyorita malagi ni. Uy. Kadako gud sa premyo sa makakita sa senyorita. Usa ka milyon ka pesos? Hindi mo madaling gilap ng poster ka rin. Oh. Nasuko ka noy? Oh, wawan noon. Di mo naman gapon ning makita ugma pa. Pero, di mo magudayang gilap ni. Ay. Sorry di ay hanoy butoy. Unsa man day nahitabo noy? Nganong milayas man ang senyorita? Na, ako masayang pangutanon eh. Kay ba baya ka? Masuko ba ito Senyor Emilio kong pangutanon? Mausad. Noy, ako na lang ni ha. Total, inyo magiging ipapilit. Inigmata sa mga kauban ni Senyor. Sugdan dayon na mo apilit ang gilab ni nimong poster. Nasuko ka noy? Unsa pa may mahimo kung masuko ko? Nga, nanaman nimo ang poster. Sige noy, ato na lang ko. Nga nakaunay og kakita si Karen sa among ipapilit ta. Naunhan gud ni. Di ba kakasab-an ni Senyor Emilio? Ni aba kasi ng ilang no. Wa man siya dito sa ila. Ni aba sad kaha si Milan. Kinsa man kay ako mapangutana kung ni aba si Milan. Ni apa ingon din si Padre Damian. Tingalig magbisa na siya. Ako siyang tug-anan bahan ining poster nga una kuha gikan ni Noy Butoy. Sa'yo lagi ka Karen. Musimba ka? Dre, ni asin ang ilang? Wa man. Ano kun? Doon na ako ipakita niya. Unsa man ang imong ipakita? Kana bang imong gigunitan nga papel? Gusto ginunta kung sila sinang ilang og si Milan ang makakita ni Dre. Kay unsa man gyud na? Tanawa, Dre. Uy, si Hazel man na. Ang anak ni Senyor Emilio. Lagi, Dre. Nganong gipangita man ni Senyor Emilio ang iyang anak? Milayas lagi ko ang senyorita, Dre. Tingaling sobra ra paghigpit ni Senyor Emilio ang iyang anak. Maong milayas. Ambot lang ka, Dre. Kining Karen. Magmisa na ko. Biyaan ka una na ako ha. Sige, Dre. Sorry ha nga, nalangan na lang hinoon ka. Mahimong ibilin nimo ang maong poster. Mas maayo. Mas maayo hinoon nga, ako na lang ning ibili ni mo Dre aron. Kung makaanhi gani sinang ilang, makakita dayon siya ini. Kuhaan ni Dre, Diin ka man day ini. Ako nang di kuha ni Noy Butoy, Dre. Diin man sab si Butoy ini. Dre, ni ana si Senyor Emilio, Dre. Ilang, tanawa ni. Unsa man ni Dre? Hala, si Hazel man ni Padre. Gipapangita gyud di ay siya ni Senyor Emilio. Diin man kayo ni Dre. Gikan ni Karen. Niya na si Senyor Emilio ilang. Ha? Dinhi ka una ilang. Magmisa na ko. Ayaw gyud pagawas dinhi. Man siya masayod nga niya na ang demonyong amahan ni Hazel.
Unsa man kahay maayo na akong buhaton. Butoy, Nyor? Marika, pagdali. Ngano, Nyor? Niya na ba ang kusinera? Ni Nyor. Ito og pamandaman nagpamahaw. Kinanglan nga magkasugod dayon tag pamilit. Sige, Nyor, ha? Ato na ko si nang sila. Nyor, hindi naman kita. Mayong kaon akong balik nga akong cellphone, Nyor. Dili, Butoy. Humanaman mo kaon. Kinanglan nga magkasugod na ta sa pagpamilit. Very good. Butoy. Nyor? Oh. Diyan na imong cellphone. Salamat kayo na. Gimingaw na gitawan ko na akong cellphone, Nyor. Lagaw na, Butoy. Tulo ang akong mga tao sa dapit mamilit. Ikaw din, Nyor. Magsunod ko ninyo, gago! Uy, nga naman nun. Sir Dean, doon na ba'y nahitabo? Pasudadayin ko. Dali, sir. Sir Dean, usa nahitabo. May abot na ang imong amahan. Ni adikit siya. May gipapilit sila nga makadaot jud nimo. Makadaot na ko. Unsa ilang ipapilit. Namilit sila mga posters. Diinto ang imong litratong ugngan. Og naay premyo sa makatudlo sa imong amahan kung hain ka. Unsa? Makaengganyo gyud ang premyo, Hazel. Makadani gyud sa makabasa og nakasiguro ko nga ilag yung kang pangitaon. Pila may premyo, sir? Usak ka milyon ka pesos. 1 million pesos? Mao na, Hazel. Sir, dili ka matintalangin yung mga helpers din eh. Ayaw hadlok sa akong mga katabang, Hazel. Ako silang seminar nga tuso si Senyor Emilio. Sa higayon nga moduol sila sa imong amahan. Daghan siya bangutana. Ug kung masayop sila, maiguyod sila sa kumo o ka sa armas ni Senyor Emilio. Si Milan ka. May bagta nga imong cellphone. Sigurado kong si Milan ang nanawag. Mugawas na ko gidit, ha. Balikon ka na ko. Daghan kayong salamat, Sir Dean. Ang akong cellphone. Mahal, may abot na gyud ang demonyo mga mahal. Bao sa gisultiro ni Sir Dean. Nahatlok ko nga tingali dagan ang batinta sa gibutang niyang premyo. 1 million pesos, mahal. Gusto gyud kang bawion sa demonyo. Tingod ba daw ko nimo? Ngandam kong ihatag nimo ang akong kaputli. Ipaniguro ko, mahal, na di ka niya mabawi. Mahal. Ayaw paghilak. Huwag ka mo salik sa kong gisaad mo. Panaliptan ka na ko. Aron di gud niya mabawi. Mahadlo ko nga tingalig ikaw mo ay maalaot tungod sa imong pagpanalipod na ako. Di na ko mahadlok ng sukol o tigawang, mahal. Daghan siyang mga sinugo, mahal. Huwag ko mahadlok. Isa't pila pa kabuok ang iyang mga sinugo. Nagmahay yun ko. Nga nung siya pa'y nahimo kong amahan. Salbahe siya. Hayop. Mahal, kuhaon ka na ko, ha? Ayaw. Gusto ko masiguro ang iyong kaluwasan. Kung mag-ubanta doha, kita na hinuon mo ay maalaot. Di ko mahimutang nga layo ka na ko. Kinahanglang mapanaliptan te ka. Busa, panganda, mahal. Karong gabi anhaon ka na ko. Siguro ang iyong kaluwasan. Kung mag-ubanta doha, kita na hinuon mo ay maalaot. Di ko mahimutang nga layo ka na ko.
Kinahanglang mapanaliptan, teka. Busa, pangandamahal. Karong gabi anhaon ka ako. Tingalig papantayan ka. Ay, kabalang ka, mahal. Tabangan sa tani, attorney. Onya, si Sir Din. Tingalig mahiupo siya na to. Gitawagan na ni attorney si Sir. Nagsabot na silang duha. Wa kay laing buhaton, mahal. Mangandam ng daan, ha? Kuhaon ka ako. Nakaila mo niya, dili ba? Siya ang akong anak. Gikidnap siya. Busa kinahanglan ako siyang luwason. Ang premyo nga usa ka milyon ka pesos ihatag nako diha dayon ngadto sa makatudlo nako sa nahimutangan niya. Gusto ko lang luwason ang akong anak gikan sa mga kidnappers. Tumangi ko ninyo aron maluwas ang akong anak gikan sa mga kidnappers. Animal dyan yung akong salbahis nga amo eh. Gihimo pang kidnapper si Milan. Nga nung mihunong ka man sa pagpamilit mo to eh. Ano ka ni siya? Nagsige naman kong pamilit din eh. Tanawa. Anananaw sa among gibuhat ang iyang giduol. Butoy! Nyor? Mo paglingis kanahan ay. May naitabo kaha sa mga mata sa salbahis na kong amo? Kuhaon ka din ni Milan? Mo may iyang gusto, Mirasol. Unya, musugot si Papa. Nagkasulti naman sila. Misugot ko no si Sir Din. Kamu na hinong duha ang maalaot kung makita mo sa imong amahan, Hazel. Mas maayo sa tingali, Mirasol, nga mag-inunungay ming duha sa akong mahal. Hazel, Ibilin unan ako din yung akong portrait, ha? ayaw kabalakan niya, Ana, Hazel. Dili na namo pasudan kining kwartuha. Aron dili mahilabtan imong portrait. Nga na bang nagkaamahan man ka ako, demonyo? Kuhaon mo si Hazel? Madubling ako una-una, sir, kung naada ang ako mahal. Di ko siya mapanalipdan. O ka di salig na ko. Sir, dako kog salig di mo. Pero di sa ko gusto nga hangtod mo. Maapil sa akong problema. Milan, Dako gid akong duda nga matinta lang imong mga helper, sir. Sir, please, sabta ko. kanunay ko ikang misabot, Milan. Dili ko gusto nga dunay mahitabo nimo. Ang ako lang, tingalig, dunay makabantay si mong pagkuha ni Hazel. Ipasalig si attorney na doon na siya pabandayon una na ko. Kuhaon ang akong mahal. Yan ang idea, sir. Sige. Di na lang kong reklamo. Si Ator ni magahay nagbuot. Pero sa amang kamore. Karong gabi, sir. Manawag ko nimo kung padung na ko diha. Magpaabot ko, Milan. Sir, salamat kay sa inyong pagtabang na ko. Tabangi ko bantay sa akong nanay, sir. Ano ka, Nyor? Wa mo ba mabantay ang reaksyon sa mga tao nga nakakita o may basa sa atong gipapilit? Ha? Natintal sila sa premyo, Butoy. Laliman ka. Mutudlo lang sila hain ang may batasan akong anak. Mamahimon silang milyonaryo. Ha? Unsa masay ilang mahimo kung wagi din yang senyorita. Ha? Ayaw po nga akong kalipay, Butoy. Tingalig, ikaw unya'y mahiagom sa akong kapungot. Nga nung wa ka naman mutingog. Masuk ko masabon niya ka, Nyor.
Sakit ra ba kaya na imo lang paro? Ha? Mao ganay timan iyo butoy. Kinahanglang magmatngon gid mo sa akong balaod. Si Rato manggihapon ng ilang milan. Kinahanglan gid nga ako sing ikasulti. Basin pa di ay. Makatabang si hangyo ni Milan nga muuyo na lang sa akong papangilat sa senyor nga uyab mi si Milan. Ah. Tuwa ka siya sa kumbinto. Mo nang ipangita. Ni aday sila mapapilit tuol sa kumbinto. Nakita na tingali ni Padre Damian ang mga tao ni Senyor Emilio. Si Hazel ka na. Mitapang man sa di sa pagpamilit si Noy Butoy. Mga kauban di ay. Ako sinduulon, Bi. Noy Butoy! Uy! Anong miduol ka rin? Gitanaw ko lang ang inyong gibuhat, Noy. Maglika lang kita ka rin ha. Kaila ka na ba yan ni Senyor Emilio? Kita kang nang ilang, Noy? Wa na ba ka rin? Kay bawo ka bitaw nga, gikan sa among pag-abot. Dito rin ko sa Bay Asinda. Wa man gid siya dito, Noy, uy. Ano nakasiguro man ka? Mibalik ko sa ila, dili palang gidugay. Mo diretso na unta ko sa kumbento pero nakitaan man ti ka. Lakaw na ka rin ha. Tingalig makita tang duhan ni Senyor Emilio nga nagsulti. Maamong pa ko. Wa gid ka kamasayod, Noy, hain dun sinang ilang? Wa gyud ko masayod ka rin eh. Daghan kayong mga tao na yun, oh. Gitanaw gid nila ang gisuwat ubos sa litrato ni Senyorita Hazel. Niasab kasi din si Senyorita? Dako ang akong pagtuo, Noy. Nga nahibaw si Milan hain ang Senyorita. Daghan kaayong nananaw sa kibuhat sa mga tao ni Senyor Emilio. Naasab katulingan na ng butoy. Dili ka siya espiya ni Senyor Emilio. Hangtod ka. Mamahimo usab nga milyonaryo. Kung magkatabang kag tudlo hain ang akong anak. Si Senyor Emilio. Gusto kang mamilyonaryo? Kontento na ko sa akong kahimtang, sir. Wa ka maingganyo nga mamahimong milyonaryo? Huwag ka siya makailan ako. Nganong wa ka motubag? Sa ako nang gikaingon, sir. Kontento na ko sa akong kahimtang karon. Hambugero? Ha? Bawa nila kung nila kay Trisado. Mo na gibuhat sa demonyo kong amahan ni mo, Sir Dean? May nimatikdan ko sa imong amahan, Hazel. Unsa man, sir? Daot na ba ang iyang mga mata? Nga naman, sir? Maam siya makailan ako. Tingalig, naipikto ang spray nga akong gispray sa iyang naong. Gitumong gito na ako sa iyang mga mata. Mahimong niipik tutuod ang spray, Hazel. Pero ayaw gid mo kumpiyansa, ha, si Milan? Doon na siya mga kauban. Sir, ayaw lang kahiubos ha. Kung muuban ko ni Milan. No, dili mahitabong hiubos ko, Hazel. Kisabot ko ang inyong kahimtang. Ang ako, manggod, kamo ni noong duha ang malaot kung matutulan mo sa imong amahan. Palabihon ko pang mamatay kauban si Milan, sir. Kaysa ikauban ko ang akong demonyong amahan.
Nang ilang, Oh, hoy putoy. Ano may pugos ka man sa pag-anhi? nahuman na may pamilit ng og gisuon na siya sa iyang kwarto. Kapait sa among kahimtang butoy, uy. Milihok naman kasi Milanon. Aw, uy, noon. Giadto gyud nila ni Senior Emilio og Karen ang inyong bay. Ha? Unya ang si reaksyon sa demonyo butoy. Oh, nasuko. Pero gipangita ka gyud ni Karen. Nga naman. Aron tabangan kag hangyo ni Milan nga musugot ni nga magpakaroon ingnon siya nga uyab sila. Dili mo sugot ni anak si Milan butoy. Naibaw na di si Milan? Mao na gisulti ni Karen nga to ni Padre Damian. Gisultihan sa dayon sa pare si Milan. Pero hugot kini nga mibalibad ang akong anak. Nanawag na nga ako, mahal. Nagpaingon na siya din aron sa pagkuhan ako. Lord, tabangit taon mi sa akong mahal. Nga luwas ning mupiya din Mahal, nagpaingon na siya din aron sa pagkuhan ako. Lord, tabangit taon mi sa akong mahal. Nga luwas ning mupiya din Gusto lang kong luwason sa ako mahal gikan sa yawan ng tinguha sa demonyo kong amahan. Oh, may nanuktok sa batan. Ang ako nakaroon mahal. Lihi, mahal. Ang ako ginaing mahal. Oh, babae man. Dili ang akong mahal. Mahal, ablihi. Oh, Kasapton din ako. pero ingog sa akong mahal. Huwag ka makailan ako. Ang babae may ako nakita. Dali na yan. Mamita din eh. Dili ka ta masakpan na. Huwag mo ganit ka makailan ako. Ang uban pa ka nga, di suhito sa akong hitsura. Dali na. Kita nga yung mag-usik ko pa naman. Kanya portrait. Ang ako bang itrato mo? Ato lang na ng ibinin, mahal. Pero ako ipakuha ni Sir aron taguan. Tingali doon na yung makakita o maamong pahinoon sila. Gusto saba? Tuwa sa silong sila si Sir o ang iyong asawa. Si Mirasol? Tuwa silang tanan sa gawas sa mga helpers. Nagpaabot ng tusubos. Sige, mahal. Ang imong bag. Andap na. Kuno na. Malakaw na ta. Sige, panlakaw na mo. Mientras mingaw pang kagabion. Ari lang kaya mo agis likod ha? Sir, ma'am, salamat kaayo sa inyong kaayo. Wa pa tayo mahuman, Hazel. Usa, ayaw una pasamat. Maayo kayo ang inyong pag-atiman ako din Gusto lang namang tabangan si Milan. Sige na, maglakaw na mo. Tara, mahal. Dili kagit kalimtan ang inyong kaayo. Sige na mo. Kinahanglan makabaya dayon mo din eh. Dito sa ilang ato ni, luwas mo dito. Dagang salamat, Sir. Adormi. Mahal, dali na. Pagdali mo. Mintras mo pa isinyas ang inyong lookout. Diri, mahal. Di adari ang auto nga akong gisakyan. Layo ba? Doon lang na ta. Nganong ikaw may midasa akong bag. Okay na. Ang importante nga makaabot ng tasakyanan. Gitog na ako, mahal. Ginervyos ka lang siguro. Ngano, wakisalig na ko. Dili ko na ako gusto nga maamong ka sa kademonyo sa akong amahan. Di sa mahimong pasagdan ka lang ako nga pabuyong sa mga mahal. Mahal, may anino. Di ka ang mahal mahal. Ang ato ng lookout. Sigurado ka, mahal? Sigurado. Dali. Dool na lang ta sa sakyanan. Oh, wa pa tay kamato. Mikalit magpulba ang akong dughan, Padre.
Naghuna-huna ka na sab ni Milan? Dili kalimod re. Ngamingaon gid ko atong bataa. Mubati gid ko kahasol. Unsa na iyarong gibati? Ang iampo lang ilang nga makuha gyud niya unsa may alang gyud ni Milan. Ako na nang pirming giampo re. Kanang musimba ko kada adlawon. Wa gid ko'y laing pangayoon sa tuwa sa taas. Nga makuha gid ni Milan ang asyenda nga gidaho kaniya sa mga demonyo. Nakaila ka ba ni Senyor Emilio? Wa dre. Kay wa pa man mi magkita. Kadto ramang amahan ni Butoy ang akong gikasulti. Kung mauna, wa makaila si Senyor Emilio nimo. Wa tingali. Kay wa man gyud magkasugat ang among mga daan. Kung mahitabo nga ako siyang ikaatubang Padre Damian, dili ko mo batig kahadlok. Kay wa pa man mi magkaatubang niya. Maayo, Nga naman di ay dre. dili siya magduda nga ikay nagpadako ni Milan. Kung mauna dre, mahimo ko di ay siyang atubangon. Ayaw lang og kumpiyansa. Tingalig daghan og istoryahan kadtong Karen bahin nimo. Ayaw lang yun pakita ni atong Senyor Emilio. Dito sa maning nanuktok, muhigda na ang tako aron matug. Kapoy kayo sa pamilit gani, ha? Butoy! Giahak na! Ang senior man dayon. Naaranyor! Unsa ka ba? Nga ano, Nyor? Animal! Ayaw pang huyab sa akong atubangan! Pasalo atawang ko, Nyor, sa ondo ka naman kayo, good. Dagang gumigi pamilit gani, ha, good. Ato agatong Karen o panihi adayon. Karon dayon, Nyor? Ugma sa buntag. Sa iyo hagit siya sa pag-adto. Kanang dili pa ta mamilit sa laing lugar. Sige, Nyor. Ako nang buhaton. Papaday ka matuog, Nyor? Dili ko mahimutang niya. Mientras, wapay nanawag na ko. Na may nakakita na kang Hazel. Tingalig, wa mo ang senyorita, Nyor. Niya din hiyang iyang gikaibgan. Kasi man nagsulti ni mo, Nyor. Adtong Karen. Suhito di si Karen, Nyor. Nagkasuod sila og sa imong senyorita. Og ikaw, Butoy, ha? Pagbantay lang ako. Ano man yun? Nangutangan ako na imo kung nakaila ka ba ni Milan? Pero may balibad ka kay tigo ang Milan mo imong nailan. Mao man ay tinuod, Nyor. Pagbantay lang, Butoy. Basta ugma. Sa iyo ha, og adto si Karen. Ha? Gusto kayong nuktok. Nya, umasa yung tuyo. Misotoy lang po dahil biya. Ay, maayo gani kayo, wapa ko makatawag ni senyorita. Safe tuod ta din ni Mahal, no? Safe kid, mahal. Wala hinungdan nga misugyot sa attorney nga. Kuwaon ka lang ako. Maayos sa noon nga dili maamo sila sa Sir Dean. Ay, nagnugnan lang ko sa akong litrato. Ang imong portrait? Ikaw ba yung nagpahimo adto, ha? Mahal ka ko na ako. Mahal ko, no. Lagi. Nya, anong dili ka man makikminyo na ako? Magiminyo ko ni mo eh. Pero, di pa lang karon. Bataya, mahuman na ka din ang akong misyon. Tingalig, ikay mawahan ako. Ako, yun? Mahal, dili na ko mapuwi kung makuha ka na ako.
Hangtod karon, wa pag may balik silang ilang umilan sa ilang bahay. Hain magiging ka sila. Nahibaw gid ka sila nga karon moabot si Senyor Emilio. Kinsa may misulti nila bahin sa pag-abot ni Senyor Emilio. Sino'y butoy ka ha? Mauna nga tong kwarto. Mamay gatang ni attorney. Usaray ka pa? May mo kong matug sa sofaman. Ay, hindi ko masugot. Nga naman. Ako maayo kayong pagkahigda. Nya samtang ikaw, mag-anto sa sofa. Di ko masugot to eh. Mamay man doon ni attorney. Di ko masugot. Di ko matugon dili ka matupad na ako sa kama. Itang duha ang manghigda. Ako maayo kayong pagkahigda. Nya samtang ikaw, mag-anto sa sofa. Di ko masugot to eh. Mamay man doon ni attorney. Di ko masugot. Di ko matugon dili ka matupad na ako sa kama. Itang duha ang manghigda. Musamot na ka kagwapa kung maluod. Wa ko magtiyaw sa kumbahan nimo. Wow. Gibaharan ko sa kong mahala. Maglingkod agi ko sa Katri nga magtanaw nimong nahinanok sa sofa. Di ko matuog. Naibaw ka ba nga nag-goal kay ko, mahal? Sa dihang miingon kang di ka makatuog na maggunaw na sa itong karong kahimtang karon. Kinumdum di ay ko. Pinumdum eh. Huwag ako na gisultihan sa attorney. Mo na hinungdan nga ipakuha ka gyud og magtipon ng duha din eh. Kung wadi ka sultihin ni attorney, di gyud ko nimo kuhaon. Mahal, ikaw may importanteng binuhat sa akong kinabuhi. Ikaduha nga akong nanay. Pero naibaw ka nga nag-ihay tagtago kay di ta gusto nga masakpan sa demonyo mong amahan. Gikuha ko ni attorney. Iya kong gipatudloan og self-defense. Si nanay sab, gipanalit na ni Padre Damian. Nahingawa kay ko ni mo mahal. Sa dihang kong giingnan nga wa kay tarong tuhog. Ug ako ning gisulti ni attorney. Muna hinungdan nga iyak nga gipakuha. Lain gani yung datoy iyang pagkuhaon mo pero wa ko masugot. Kay mao gyud akong gusto nga ako may mulaban nimo. Mahal, sorry sa akong gisulti ha. Naipa ako. Stress ka lang, mahal. Huwag kay gusto man ko nga makatug kag mayo, nga makapahuway ka. Sige, kitang duha ang manghigda din sa katay. Pinangkagiday ko sa akong mahal. Mahal kaayo. Wala ito ko masayop sa pagkikumanin mo. Parehas ng duha, mahal. Nga naulipon sa kong papati. Higda na, mahal. Dili ka mo balin sa sofa kung may nano ko. Di ka biyahan. Basta paya ha. Di lagi. Sige na, higda. Hingga sab. Di lagi ka biyahan, uy. Kadiyot good. Nga naman. Pag-ubok pe. Ha? Nagsulog ka man gihapon na anang binabahay good. Lainan ko. Ay, awo din, no? Kadiyot, ako ni hubuon. Ako nang girangkahan ng pultahan. May mo na tingali na akong tawag ko ng senyorita. Akong kawan akong cellphone. Huwag ka ni tanawon ni Senyor Emilio ang akong cellphone mo. Kung na iyang tanawon, wa siya makita. Kay ako mag-iris ang nga ni senyorita nga akong gitawagan. Ang ako lang. Kung malit na sa utok ang isog na mong ako. Ay, kadunggay sa mabawi ni Mila ng asyenda eh. Aron wala ko'y kadlukan. Una na lang ko manawag niya eh. Kanang sigurado na gud nga bilin ako sa muko ni Senyor Emilio.
dito? Magunsa ko. Wa ka dihay short o boxer? Baksa? Wa kay boxer? Ay, kay buhaw ko bitaw nga probinsyano taon ning uyab di mo. Wa ko ana eh. May si Manny Pacquiao ko, boxer. Hoy, dili para busing hero ang giingon akong boxer no. Isulob na after your brief. Ibabit ako. Joke na. Pero short may naanak ko, good. Nato na lang short, uy. Kalain sa na matugang magkarsunis, uy. Ikaw ha? Nga naman ko. Okay. Pagwatin ni kay isulob na ko akong shorts. Wait lang ka ha? Gusto gid kang magbuhog ko na. Unsa? Nag-shorts ako, mahal. Oh, di mga tuwag na ta. Anong gitatukan ko niyo? Gwapo kayo ka, mahal. Unsay gusto nimong premyo? Sultihi ko. Hain man ka sila sinang ilang og similan. Nakasiguro ko. Kinahibaw sila nga muuli si Senyor Emilio. Nadago sila. Pero, hain man karon sila magtako. Nagdudagin ko. Kung mitago man sila, at tugid sila daka ni Padre Damian. Pero, may balipad man si Padre Damian. Sa dihang ako sige punta na bahin sa nahimutangan nila ninang ilang. Wa ko na siya masayon. Oh, doon na di ay pari nga mamakak. Nga may talikod mo ka? Mauwa ko, uy. Ha? Unsa may kawawa ni mo? Dali ragod. Tabang ragod ko. Oo, lagi ko. Unsa may mong gikawawan? Sa ibang pangutana. Ha? Kay unsa may pangutanan ako? Di na ko nimo, uy. Katiyot nimong malimot, uy. Ha? Mahal, kuan ba nang dagang magud ko gyud na una? Magani ka kay ni anak ko uban nimo. Si nanay, mayong tag di siya matultulan dito sa kumbinto. Sorry, mahala. Mga tuog na lang ito, anta. Di ko makatugon, di ko nimo pinugduman ang sayang gisulti nimo. Sige na. Pulik man sa di ay ka, uy. Okay, sige na, musultin ako. Mo na akong gibabot ran makatug na ka. Pinantingalon kagabi nga, okay mayong natulugan, no? Sige na, masama na, ni. Nga nung, batanon na gitong abogado nga imong gipaila-ilan ako. Oh, siya may endorse ni Sir Dean ako aron matuluan kong self-defense. Mao ba? Mau na, man. Oh. Duka naman ka, mahal. Mga tuog na ta. Sige, mga tuog lang ta. Pero, Unsa pa man? naluod ba ka niya? Huwag di ko may mutang kon unsay imong gipanauran. Nagdrama lamang ko, mahal. Di na kapagso na eh. Sige na. Mga tuog na ta. Maghabol ka? Di ang habol. Usaray habol? Doon eh. Doon sa sofang usang habol. Ang guwa na. Ayaw na. Kininalaya itong ihabol. Aha? Nga nung nakupangman ka? Sige, good. Sige, kanina itong habol. Tingaling maluod sa ka. Maginayo kong ganahanin mo. Hinangka, ikay ko ni mo. Mahal ka guna ko. Lihok ra ba kong natuog?
okay ra nimo kung matandayan ka na ako. Ha? Musinggit ka na, pero gitabunan ng imong baba. Abot mahal. Madamkuhan magana ko ang gibuhat sa demonyo ko gaman. Kadita kay ikaw tayo tubig. Ayaw mahal. Ayaw ko biyahe. Ayaw ko buhi isip mo pagkapos na ko. Tingali ko mo nasad ko. Sige. Dali. Ulanin na akong bukta. Salamat mahal. Karon, safe ni gikuwaktot sa akong pagkatuog. Wanay haso lang akong pagkatuog. Di na kaurong mun. Dili na. Kasi sigurado man gano'n doon ay manalipod na ako. Gwapo ko, dili. Ano? Nainamdam na ko. Iyong kong ginang nga gwapo ko. Unya, ipangutana ka na ako kung sa'y gusto mong premyo. Nainumduman gadaay ni mo? Di sa ko makapagkumahal. Tingali. Di ko makatuman sa kong kisahan mo. Napihagin ni mo nga kong kasing-kasing. Anyone who sees her soon Nainumduman gadaay ni mo? Di sa ko makapagkumahal. Tingali. Di ko makatuman sa kong kisahan mo. Napihagin ni mo nga kong kasing-kasing. Mahal. Gusto kong ikaw mo yung tugyanan sa akong kaputli. Salamat sa imong mama. Salamat sa mga pagsalig na ko. Tungod ka ikaw rang akong love, mahal. Dili ko makatugot na usa ka demonyo ang makapungil sa mga gihay sa akong kaputli. Bahala na ni Man. Total, pakaslan ka bitan ako kung muabot ng kalinaw. I love you, Man. I love you too, mahal. Animal! Kanila sa akong damgo. Kinsam-sam ni kusok ang nanuktok sportan. Ikaw gani ni Butoy. Magkatilaw kagyod sa akong kumo. Ngano di kanyo? Iyaw ko ninyo pangutana. Nagkahukaw mo sa akong pagkatog. Panagan mo! May singgit magod kanyo. Ito, singgit ito. Kailan mo! Butoy! Nyor. Ayaw kalimot. Sa iwas pagpaan ni si Karen. Doon na ko isuko niya. Lagi nyor ha? Ato namin nyor, pero ayaw lang panarang kanyor ha? Unsa? Ayaw ba panarang kanyor ba? Aron kun musag kag singgit, tawi ka na mo matabangan. Ha? Panagan mo! Tada mo eh. Kita man nagsurok ka na ni. Nganong ingon man adto nga akong damko. Gipakita gyud ko. Gipakita gyud ko ni Hazel
Nagitugyan niya ang iyang pagkababay. Nitong na ko mailing na laki. Kinsa tong laki ha? Mauna ka gato si Milan. Ang saop. Happy? Huwag ko magsabot ang kibatik, mahal. First time. Pero happy ko. Kay ikaw may akong kauban paingon sa langit. Ikaw. First time nga wag ko makasabot sa kalipay nga akong kibati. Ako na lalaki nga nakasuot sa imong kinabuhi, mahal. Ikaw na ba akong kihigugma? Ayaw pagmahaya. Nga natiso ko ang akong bini. Bisag wa pa ta makasal. Ako gani mo ibiyang yun ni mo. Aron ikaw kay makauna sa akong kinabuhi. O ba't yun na ako basuli ang nahitabo na to? Panatog ka usa? Dili ko ikaw dawaan. Kay ikaw na yung nag-iyan ako. Pagbasol, pitikali ko, mahal. Kung katapanti mo niyo ni mong amahan mo, naghugaw sa imong pagkababay. Di ko gid siyang pasayang. Kung natuban pa ang iwan uni ang tinguha diri ako. Magpagamatay kit ko, mahal. Di ka na may balik pa niya, mahal. Ilabaw di kang pinalipdan at dili mahanaw sa mong kinabuhi. Salamat, mahal. May samot ka na akong love ni mo. Di ka magmahay. Nga pobre lang ang nakaangko ni mo. Nalipay kayo, mahal. Huwag mo samot nga dili na kit kumabiyak ni mo. Sa'yo, hasad mo ni Butoy, uy. Tuka pa man gani ko karin. Pero, saon man? Mamimando ni Senyor Emilio nga. Patuon kas bayasin ka. Padtoon ko? Di apa gani si mama? Mao na iyang gisugo na ako. Sumuan ko nga. Wa ko niya sugo Noy Butoy, hain man giday sinang ilang. Ambot lang Wa gid ko'y kasayuran anak ka rin. Dili ba? Ikaw may misulti nila nga muulit na si Senyor Emilio? Unsa? Guys, tanotag sa lidan mo. Walag ka. Yaplong sa mabunok ako. Sardinas na karang ulo natin, pinamigay mo pa? Dito naman binigyan sardinas natin anong pinamigay mo? Pork chop. Pag sa lalaki pork chop, sa ating mga bakla sardinas. Maganda kaya ito. Good for the skin. Talaga ba? Okay na lang. Babshi, tuloy ka ba? Sa Korea mo? Baka bago matapos ang taon makalis na ako. Inaayos ko na ibang dokumento ko Tsaka ginaganda ko yung portfolio ko Bagay, dream mo naman talaga doon, no? Di ba nga, nag-aaral pala ako sa CEU, di ba? Yun yung gusto ko na. CEU? Oo, CEU. Doon ako nag-hello social ako, no? Central School University? Oo. Alam mo yung hymn ng CEU? Oo. Sige nga, kantahin mo. Alam ko yung sa Sara Heronimo kung kailan pa. Oo. CEU, ang pag-ibig ko. Hindi yun. Sa iyo yun. Sa pagkadian CEU yung tawag doon. Charot lang.
Sa TESDA nga ako nag-aaral talaga. Pinag-aralan ko talaga yung pananahi kasi gusto ko talagang mag-design pero wala nga naman ang curriculum. Tinanggap ka naman nila Madam Marifea. Yun nga lang, impacto ang lola mo. Assistant ka lang naman ng stylist ko sa Korea. Ano mo pinagkaiba ng work mo dito? Mukha lang naman ito. Korea yun, pangarap ko yun matagal na. Sasabi na. Approve! Sabi na! Ariel? Ariel Soriaco? Sino ka? Ako si... Sarah! Sarah Nabati! Okay naman ako! Okay na sa anak, ginagawa ko dito! Ako nag-visa dito, ako nag-visa, ayan, oh, approve! O, nakita mo? Palis ako sa tapusan ng taon! Galing mo naman! Ako nag-visa yung loob mo, ha? Approve na ako eh, oh! Sabi na, tsaka, May iba ako ah. Ang dami mo nang utang sa mga inaanak mo. Kanino naman ako may inaanak? Sa akin, kanino pa? Ako ba naman? Oh my God! Na hindi ko nga nabalitang may matiris ka, tapos yung sasabihin mo sa akin may inaanak ako sa'yo. Paano mo naman nakalimutan yun? Eh, di ba nagsumpaan tayo dati? Alala mo yun? Na magiging ninong tayo ng mga anak ng isa't isa. Naglag-tulpak tayo! Eto! Oh, oh. Pagkano mo yung sa'yo? Tignan mo. Yan po, yung blood ko pa. Ano ba? Dinagdag mo pa yung obligasyon ko sa buhay. Ang dami-dami ko ng trabaho dun sa isin ng General De Los Santos, no? Nagtatrabaho ng General De Los Santos, yung bagong spokesperson ng PNP? Yes. Ang bongga. Anong ginagawa mo dun? I work for him. I actually work for his wife. I'm their social media manager. Just so you know, I'm a social media influencer. Kita mo, bongga talaga yung nakuha kong ninong ng mga anak. O basta Max, pag nangyayari sa akin, ikaw nang bahala sa mga anak ko, ha? Promise mo yan, ha? Why do you talk like that? You're so negative. Eh, paano kasi? Nung sa lugar namin, ang dahil mga gam. Ang dahil mga nagsasaksakan araw-araw, oh. The problem when you live in the slums. Hoy, isa pang English mo, babasagin dito sa mukha mo, ah. Kala mo naman eh, wala akong bulatin, oh. Oh my God. That's so gross. Feeling ko, may bulati ka pa rin, ano? May bulati ka pa rin, no? Is it ill? Hindi. Sadyang gutom lang ako. Tamang sulok. Wow. Ano? Sige po na ako. Hey, kumain ka. Ha? Huwag ka pamilaw. Sige. Ano ka naman, tol? Ano yung tsura mo? Mano po, Ano nangyari? naku dito pa ako. Di nga po namin maintindihan sa mga kinukwento ni nanay eh. Epekto yun nakakain na yung balon. Nay, huwag na po kayo mayang na. Ang pangani ana ang break na putol. Kumain ng balon. At huwag na po kayo manood ng balita. Nay, alam nga. Ano nangyari? Doon na nga muna kayo sa loob. Pumasok na kayo sa loob. Sige na, matulog na kayo. Sige na anak. Long-plong. Long-plong, limang magwang. Kasi, tol, may pinatay kasi doon sa may click. Pinapatay nila yung tulay ito ay kami. Tol, nakita nila ako. Tol, hinapol pa nga ako ng isa eh. Patayin tayo ng tol. Puntahan tayo ng dito. Ate, wala po pwedeng
natin. At walang pwedeng pumatay sa inyo. Ay, hindi ako kabayan. Hindi mo? Sinti. Nakakaloka. Pag-inuman, sama-sama. Pero paglikpitan, hindi ka na maglikpit na tayo. Ito, likpit ko na rin ba to? Hayaan mo siya dyan. Dugay naman yung salida. Napang IBS ani. Sara, ano? Kanina pa kita hinahanap eh. Sabi mo same table. Sa lamesa lang pala. Dito ka ba nakatira? Kung nag-live ba na si Matit niya akong gibash. Ay, hindi. Bakit? Itong dalawang tsakong bakla. Akong comment, paliparan. Ako ba agtang. Gipin niya akong comment long sa TikTok live niya. Nag-sell man siya online selling. Din siya kapapansin ko no ko. Lo, nasuko si Matit nako. Iya kong gipin sa iyang live. Ito guys, tanaw tag salida no. Wala nagkaon. Thank you. Handa guys. Ano yun? Yung grab sa labas parang nagkakatigay ng elite goods. Wala. Hindi na pagkakakulang sa labas. Yak lang sa mabugnok ako. Sardinas na karang ulam natin, pinamigay mo pa. Dito naman binigyan sardinas natin ha. Eh ano pinamigay mo? Pork chop. Pag sa lalaki pork chop, sa ating mga bakla sardinas. Maganda kaya ito. Good for the skin. Ah, talaga mo? Okay na lahat. Babshi, tuli ka ba? Sa pakuriya mo. Baka bago matapos ang taon, makalis na ako. Inaayos ko na ibang dokumento ko eh. Tsaka ginaganda ko yung portfolio ko. Bagay, dream mo naman talaga doon, no? Di ba nga, nag-aaral pala ako sa CEU, di ba? Yun yung gusto ko na. CEU? Oo, CEU. Doon ako nag-hello social ako, no? Central School University? Oo. Alam mo yung ng CEU? Oo. Sige nga, kantahin mo. Alam ko yun, sa Sara Heronimo kung kailan pa. Oo. CEU, ang pag-ibig ko. Ay, hindi yun. Sa iyo yun. Sa pagkadian CEU yung tawag doon. Salok lang. Sa test lang ako nag-aaral talaga. Pinag-aralan ko talaga yung pananahi kasi gusto ko talagang mag-design, pero wala nga naman ang curriculum. Tinanggap ka naman nila Madam Marifea. Yun nga lang, impact ang lola mo. Assistant ka lang naman ng stylist ko sa Korea. Ano bang pinagkaiba ng work mo dito? Baka lang naman to. Korea yun, pangarap ko yun matagal na. Sabi na, tsaka, Sasabi na. Tsaka, approve! Sabi na. Ariel? Ariel Soriaco? Sino ka? Ako si... Sarah! Sarah Nabati! Okay naman ako! Okay na sa kanal ginagawa dito! Ako ng visa dito, ako rin visa. Ayan, no? Approve! O, nakita mo? Paris ako sa tapos ng taon. Galing mo naman! Bakit mo ng visa yung loo mo, ha? Approve na ako eh, oh. Sabi na, tsaka, Maiba ako ah. Ang dami mo nang utang sa mga inaanak mo. Kanino naman ako may inaanak? Sa akin, kanino pa? Ako ba naman? Oh my God! Na hindi ko nga nabalitang may matiris ka, tapos ngayon sasabihin mo sa akin may inaanak ako sa'yo. Paano mo naman nakalimutan yun? Eh, di ba nagsumpaan tayo dati? Alala mo yun? Na magiging ninong tayo ng mga anak ng isa't isa. Biglang tulpak tayo! Eto! Oh. Huwag naman yung sa'yo. Tignan mo. Yan po, ano yung blood ko pa? Ano ba? Dinagdag mo pa yung obligasyon ko sa buhay. Ang dami-dami ko ng trabaho dun sa
Kasi ng General De Los Santos po. Nagtatrabaho kay General De Los Santos, yung bagong spokesperson ng PNP? Yes. Ang bongga. Anong ginagawa mo doon? I work for him. I actually work for his wife. I'm their social media manager. Just so you know, I'm a social media influencer. Kita mo, bongga talaga yung nakuha kong ninang ng mga anak. O basta Max, pag nangyayari sa akin, ikaw nang bahala sa mga anak ko, ha? Promise mo yan, ha? Why do you talk like that? You're so negative. Eh, paano kasi? Ito sa lugar namin, ang dahil mga gamot. Ang dahil mga nagsasaksakan araw-araw, oh. The problem when you live in the slums. Hoy, isa pang English mo, babasagin dito sa mukha mo, ah. Kala mo naman eh, wala akong bulati Oh noon. my God. That's so gross. Feeling ko nga may bulati ka pa rin. Ano? May bulati ka pa rin, no? Is it ill? Hmm. Hmm? Hindi. Oh my God. Sadyang gutom na ako. Tapang silog. Oh. Sige! Ano ka naman, tol? Ano mo? Mano po, Ano nangyari? naku dito pa ako. Di nga po namin maintindihan sa mga kinukwento ni nanay eh. Epekto na nakakain na yung balon. Nay, huwag na po kayo umiyak na. Ang kuwang ang break na Putol. Kumain ng balot. At wag na po kayo manood ng balita. Nay, kalma. Ano nangyari? Doon na nga muna kayo sa loob. Pumasok na kayo sa loob. Sige na, matulog na kayo. Sige na, anak. Plong-plong. Plong-plong, imong magwang. Kasi, tol, may pinatay kasi doon sa may click. Pinapatay nila yung tulay ito ay kami, tol. Tol, nakita nila ako, tol. Kinapal pa nga ako ng isa eh. Patayin tayo ng tol. Puntahan tayo ng dito. Ate, wala pong pwedeng gumalaw sa inyo dito sa lugar natin. At walang pwedeng pumatay sa inyo. Kasi hindi ako kabayan. Hindi mo? Sinti. Nakakaloka. Pag inuman, sama-sama. Pero pag likpitan, hindi ka na maglikpit na tayo. Likpit ko na rin ba to? Kaya mo siya dyan. Dugay naman yung salida. Napang IBS ani. Sara, ano? Kanina pa kita hinahanap eh. Sabi mo same table. Sa kamesa lang pala. Dito ka ba nakatira? Kung nag-live ba na si Matit niya akong gibash. Ay, hindi. Bakit? Itong dalawang tsakong bakla. Akong comment, paliparan. Ako ba agtang. Gipin niya akong comment long sa TikTok live niya. Nag-sell man siya online selling. Din siya kapapansin ko no ko. Lo, nasuko si Matit nako. Iya kong gipin sa iyang live.